Gihangop sa DepEd Central Visayas ug sa mga ginikanan ang pagpahunong na sa paggamit sa mother tongue isip medium of instruction gikan sa kinder hangtod na sa grade 3. Sayra nato ang pulso sa mga tao pinagi sa report ni Alan Domingo. Naabtan sa Balitang Bisdag, kini mga inahan, kauban ng ilang mga anak nga nagpalandong sa punuan sa kahoy. Gisgutan nila ang lawom kuno kaayo nga pulong binasaya. Nga leksyon sa ilang mga anak ug apo nga sila mismo magpanggaut sa uo. Gani subalikon pa nila ang mga magtutudlo sa ilang mga anak sa pagpangutana. Apan ang ilang kalibog, mahuwasan na human gipahunong sa kagamhanan ang paggamit sa mother tongue. Aduna usab hinuoy pipila nga mipadayag nga maayong ipadayon nga gamiton ang mother tongue. Maayo man ang tumong sa DepEd sa pagpahamtan ning mother tongue aron sa pagpalampo sa ato ang kaugalingong pinulungan. Apan alang sa ubang mga ginikanan o sa mga tinun-an lisod kini. Ilabi na sa paghubad sa lawom nga mga binisaya nga pulong. Ikaw, sayo na ba ang mother tongue? Lisod. Lisod. Nganong lisod man? Lang. Lahom kay nga binisaya. Okay, kani, unsay buot pasabot ning dibuho. Drawing. Drawing. Sayo naman lagi. Lisod kayo ang mother tongue, Ano man? laglom. Di tayo ko sa kasabot. Kaning mother tongue sa eskwelahan unsa man? Wala ko na sir. Pero kanang mga lahom nga binisaya nga Samot. Dili na to na wag tangon kay karaan man yun ang binisaya. Admitido ang Department of Education sa Central Visayas nga sila mismo nakasugat og hagit sugad gipatuman kini ilabi na sa mga libro o materyales nga gamiton kay managlahi man ang pinulungan o mother tongue sa mga dapit. Busa gihangop nila nga dili na kini ipadayon. Wa pa hinuon masayri sa DepEd 7 kun kanus kini sugod wag tangon. Personally, it's a welcoming development, especially here in Region 7. Because I mentioned in even some of the interviews that when say impact on this, sinugbuan ng binisaya do have 11 variations. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.